So manakay mig karabaw guys. Oh, dire. Dira ar pala pa sa. Dito ako tumiso. Dire. Adok ka, ilang tao? Ichay. Ikaw na ar. Kayo na, be. Ako lagi. Sunod ko. Meron ka. Oo, na. Oh, napako. Muntik ang may. No. Gago! Ayaw lagi gawin. Wala akong hinaw. Ikaw na Ako ay sakay. Oh. Nabidyoan pa dyan. Ambak ko. Hindi na ako masakay. Ako aram, sakay ko aram. Nabidyoan pa dyan. Uy, nakaambak ko ah. Lapok na yung naguyok. Ang binang si Pandal, mahulog na sila cellphone sir. Lakay pa. Dandog ng gaygoy. Dandog na po. Nagway na trang gaygoy. Ano? Kulos bro, na yung mag-itong. Ayun na po. Sige. Sige. Yaho. Choy. No, yaw na siya. Sure na yun eh. Hindi ko kabat, banting kamay. Hindi na ako sakay. Ini, ho. Ay, sige tawa. Ay, bet. Wala kayo. Ako masakay lagi. Ako sakay. Abi na din ako sige kundi. Sige, ano pa gamit dito na lagad dito. Ya. Text na lang. Wala ay, talikod to cellphone. Naumod mo cellphone lagi kanyo. Tuko do. Pero na dapo ka basa dito video. Wow. Yawa na ba? Isud kay kuma. Bruh. Gago! Bala mo dia. Dandog kaya sa ako bay. Tawag. Ano chay? Natulala. Oh, mana? Wala mong kan ikaw ra miniliyok. Ya pasas lagi na siya. Ay, niliyok. Ayaw niliyok. Timing lagi. Timing ba? Ano nila? Kimput. Tama na, joke lang ako. Ay, lagi. Dia ra pagi dah sempat na tubig ar. Dia ada. Iyay! Dalam.
So mga kauwi, tayo, sarabal guys.